Isip pagpangandam sa umaabot nga dugang water supply sa Lapu-Lapu City, pinaagi sa desalination project. Unom ka mga pipeline projects ang ikatakdang sugdan karong tuiga. Apan dakbayan gustong idungan kini sa gipatuman karon nga road improvement o drainage project. Ani ang report. Tulang Martes, Hulyo 18, milagda og kasabutan ang MCWD ug ang usa ka pribadong kompanya alang sa dugang 15,000 cubic meters nga bulk water supply sa Lapu-Lapu City. Ang maong kasabutan gisaksihan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan ug isip pagpangandam sa pagsud na sa proyekto sa desalinated water supply sa Dakbayan, adunay unom ka mga pipeline transmission and distribution projects nga gikinahanglang imontar Lukop, Mactan Island. Tulo niini ipahimutang sa may P. Rodriguez Street, usa sa General Aviation Road ug Barangay Bangkal, usa sa may Barangay Agos ngadto sa Mactan Circumferential Road ug laing usa sa Basak Marigondon Road. Di ba siya pwede nga naantay dako nga supply, bagong supply unya ang atong infrastructure dili sa ready. So nag-ready na siya na natadaan aning mga pipeline distribution and transmission lines ni sa nga projects para katong mga underserved nato nga mga konsumidor diha sa Lapu-Lapu maabot na to dayon once na available ang supply gikan sa atong mga bag-o nga bulk water supply. Apan gipasabot ni Lapu-Lapu City Engineer Perla Amar nga gusto sa mayor nga madungan unta ang pagpatuman sa proyekto sa MCWD ug sa kasamtangang mga road improvement ug drainage project sa Dakbayan. Ang ilang giingon nga na salay contractor nga na-award na nila ang pagpatrabaho, only lang it would take 3 months pa to purchase the katong ilang mga pipes kuno from India mo to. Mo na balaka jud mi kay again the inconvenience lagi nga maka-create kani nga mga improvements ba. Niadto lang Hunyo 1, gisugdan ang 1.5 kilometer road improvement sa Basak Marigondon Road ug gikatakda kining mahuman karong Nobyembre 17. Apan kay may pipeline transmission expansion project usab sa dapit, ang MCWD karong tuiga dili buot sa lokal nga kagamhanan nga magbalik-balik na lang ang paguba sa daan sa dapit tungod kay wa madungan ang maong mga proyekto. Mo na ang kuha sa contractor, ay metabo na sa contractor, katong side nga where the pipelaying of MCWD will be undertaken, di lang sa atong nila dyan sa kanang trabahoon. Kay kung ilan ang trabahoon, ilan ang simintuhon, mo lagi na magkabkab na sad. So as much as possible, at least madungan ang ato ang pagkanang dig ba sa kanang linya nga atong pagabutangan og mga pipes nila. Nunot sa kasamtangang mga road projects karon sa Dakbayan, may patuman na og rerouting ang City Traffic Management System apan ubay-ubay sa mga motorista sa dapit ang mipadayag sa ilang pagkadismaya tungod kay gawasan na sinating kahuot sa dagan sa trapiko, mas layo na ang ilang agianan nunot sa one-way traffic scheme nga gipatuman. Mo na naghangyo lang jud mi sa mga tao ba nga kanang gamay nga pagsabot kay anyway kita naman gihapon na ma-benefit ani nga kuan. Although na yung mga inconvenience nga maka-cause ani niya, but mo na little ko lang yun. Pasensya lang. Mipasalig hinuon ang MCWD nga samtang ang maong proyekto gibid out na ngadto sa managlahing kontraktor apan moabag gihapon sila sa pagsulbad sa maong suliran. As far as I know, naa sa part sa kontrata nga ang mga kanaganing mga digging permits, mga ingan-ana, excavation permits, part na siya sa responsibility sa supplier or sa contractor. So, I think kinahanglan man gyud sila mo coordinate with the local government. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merontina, Balitang Bisdak.